Op! Oh! Pabanggaan lagi may dire lagi sa pambugambog ang motor nimo. Yatay man ganina nang bulat rin wala pa may nangyari ng sayro ng motor. Uy, kan ni. Parahon ako ni kasi na masayro ni. Asa man style mo para man ka. Masayro ka, sakya ko bi. Masayro, bunalan di ka kagwapo na akong motor, masayro. Suga ba nimo? Kawa ko na kong porma niya, imo kong para-parahon kay tuo kag na masayro ko. Gwapo lay kang motor, mamasayro ay mapukag naong. Yo wood. Isara ni mo mura po kag gilibangkay. Awa dira. San monti ka? Kuloy. Bakumbong ang bakumbong, bakumbong na bakumbong. Sumuka ni bata pagilom ba, init gang ulo karon kay pasahero. Biasa ni mo sa ako ang bagong Mio pre. Karon ka jud ka ni abot. Asa ni ka gikan pre? Wala, nagpakuha ako pre, nara ko giba tao diri pa taylok-taylok ba. Bakumbong na bakumbong ba. Gas-gas naman kay na yung motor gani, bakumbong pa kadira. Pero lay pa ato ba? Si Mr. Lem bago man tog motor. Bago ganing motor pre, taon-taon na to ay pakita sa tuwa ba. Alangan ikaw day magpakita ka bago kag motor, pang chicks to ba, klaro kayo. Hambog na mga itong bata to. Mo ano? Nya, hilas na mga ito kadi na magpagunit siyang motor, pati kitong pagsimot na ogi. Pugnan pa ko, simot na ha, simot. Grabe sa si Mr. Lem pre. Uy, mura magwalay pinagsamahan. Mao galay no, makapanluod ko hunahon. Nabag-o lang gali ang motor, nausab pud ang batasan. Mr. Lemo, Ginagpalibak ang buwang oh. paniyar na dire. Op! Oh! Pabanggaan lagi may dire lagi sa pambugambog ang motor nimo. Ano rin ang motor nimo? Maot ana, ngundig mabanggaan na. Buga sa inyo nimo sa motor. Maot kayo. Tanawa ra gud na ako si Purmana pangkaraan mo ngina. Ako classic style pero gwapo kay tanawon ba? Lasa ba? Musa man mo dire ah. Wala na masayro gali man lasa nimo eh. Masayro luya buninyo wala may line source of income dire ah. Masayro na lang mo. Lasa ba ta? Ay ora na kami sa iyang mga amigo ba. Tanawa kung motor wala may napansin dire wala may napansin. Kanang napansin? Times sa murag na lagi na nasangit lata pre. Di mo guna latasin, mangguna ang gibusot-buslutan. Uy, tutsara ninyo mga walay alamag, mga ignorante. Dili mo guna lata, dili mo guna sin. Samot na ikaw ha. Ang tawag na mudguard skid plate. Mudguard skid plate. Unya kabalo na mo. Pagkuan ba guard sa lapok ba? Pwede pag magpahimo ingon na sa kuha pre. Dili pwede, wala kay karapatan kay maot man kag motor. Imagine daw butangan nimo gingunana, maot kayo. Kani siya nga kuan, mudguard hinimo nini kuan, right custom by Kini Trabaya. Nani? Gwapo kayo no? Yawa chuya nani mo pre no? Angas na gani kayo. Pero tayo sa. Ayan na, wala na may lain na bantayan. Nabantayan. Yawas! Bagong gupit! Tanawa! Pinakagis-kagis. Ayaw palabig ko. Pre, masimot naman po kayo noon. Bilasa ni mo nagkuhan na yung mura naman kag mo. Case kabalo kagid siya nagkuhan na yung hairstyle. Isa man. Slick and Faded Barbershop by Diana Jane Agang. Uy. Hi sir, pagupit. Ignore? Buti ka may lamiyan, uy! Dagbay ka kay Ben? Hello sir, gikaon lagi na nimo. Ha? Pinta yun ma'am. Pumahabi na sa akong kauban. Oh shit! Pumahaw ka mong kauban? Oh. Dawa next time lagi ma'am, di mabutang-butang pagkaon dali kay di man ni kananan gupitanan man ni. Iya man gibilin kay na siya gikuha. Dalas gawa, makasala pa noon ta ani. Kinsa may barber dili kay magpagupit ko? Ako sir. Ikaw magpagupit sa kuha? Ako, salig. They know that we would calculate the loss. We would gladly lose a battle if it meant winning the wars in the end. Kanila atong sundugon sir. Kana? Sige G. Ikaw bahala diya.
sir. Bites, gwapo na kayo ba? Gwapo na ko, ma'am? Mapo ng gupit, sir. Yate ka. Inyasam po ka nagpagupit na daw. Dito gani sa Slick and Faded, no? Kilid sa SMC. Natungan sa SMC o sa BDO. Doon na kayo na eh. Saan mo ka mo aksyon naman ka dra? So eh. So mga yun no. Gwapong motor, gwapong gupta. Nagunsa man juday ka dere di ay. Wala mga sayro ka, magpahambog ka sa imong motor o sa imong gupit. Dili ko mamasayro eh. Kailangan din ay pamasayro nga ng porma. Uy, wala na lang unta kanyan hidere kay nagpahambog raman ka kami nang ginabuhi man migtarong dere. Kabalo man ko nga maabot si Marjong, wala man siya nakakita tong sa motor tong ni Agi. Nani naman po dire para magpahinambog sa imuha kay nahuman naman sa kuha. Pataka dili man sa ingon pero murag ingon ana, good. Awa ka na. Nah. Chika, brio. Paminaw na ako, musakay na. Ako'y kuha na ha. Hindi ka masayro. Chika man. Ako'y kuha na. Wajay sa kung salita ni bataan ni ba? Asa bata, uy. Ano mo sigyaw Amo na lang na pre pag ubito kag motor di bito ka Pre, ako, masayro pre, palit mo gas ba. Pang bulbul lang pre. Pre, ay sa lagi amo lang sa gundo amo lang sa Ako naba na kami pre. sa turno imo pre tunga lang ka. Taylok ako pre ba? Nang man mo pre, ay mo pag-ilog, di man gamo na musok. Kanino sa pasakahan mo sa gay na ba kay nami kailangan pong gastuan nun sa ana. Taylok oh. Panghilom sa ragod mo be. Wala gani mo karapatan ng masayro no. Ngano man? Kay maot man mong motor. Awas sa mo be. Gwapa nang chika niya, pasakin na ninyo sa inyo nana. Bapoy mo eh. Lasa ni mo eh. Sakay na dam. Uy, kapuhag motor, oy. Mamasahiro ni. Asa ka to dam? Feeling gwapo ba? Sa di ay. Sakay na, nanawag man ka. Ay, dili lang ya. Ha? Ngano nanawag man ka? Di ka mo sakay. Wait lang. Ha? Sakay na dam. Ay, dili lang yan. Ilasa ni mo kagwapo ni akong motor niya, gireject ako nimo. Magmahay ra ka do. Pag makita ka nga nailain mo sakay sa kuha. Mahay sa imuhang naw. Ikalo na imong motor. Kaano dito? Mahay do ka. Wala ka niya. Dati niinit na po dire sa atong turnohana no, gyapon tay pasahero. Nino sa yung pasahero ron pre. Mahayo man tanang panahon pre. O tanawa, nibalik ang amaw. Nung sa na. Balik man lagi. Ha? Balik man lagi. Di siya worth it makasakay sa akong motor. Ano sa ingon nimo? Di siya worth it makasakay sa akong motor. Wasay lasa bata oy. Di man siya walop. Pang walop ra man makasakay ani nga chika. Yo, mamili pag pasahero nga mo. Di man siya walop. Di walo man ipaubaya na lang sa kuha pre. Ako na bahala. Ikaw. Pre, ako sa siguro pre. Ali pre, bunaman naman pre, bagong motor ba? Bisag kinsa sin Ripo ba, ripo, taylok, ripo. Ripo ni. Ripo na ni. Ka dito ka. Tanawa na to musakay bito si Muwa. Wa mo gini sakay sa akong atchop na igog motor. Musakay lagi na sa ripo nga taylok lagi. Ako'y bahala pre. Sige pre, paubaya na lang ako sa imo ha. Pero basig pwede kong tagag 20% sa imong income ng draba. Ako'y bahala nimo Ah, pre. kay pambalik Basing nada ako'y maback-ride niya di ay. Salamat pre, Siya salamat. akong masilbing swerte ba? Kita na dire ay. Tanawa na tong sakay bagyod. Nasa bata oy. Sige daw pre, testing niya pre, kaya ba nimo? Bakumbong ng bakumbong, bakumbong ng bakumbong. Ay gang, sakay na gang. Kuya, sakay ko dala lang sa unahan. Dahil sa unahan. Oo. Dahil, sakay gang, sakay gang. Ang dara man din na di ay. Yati pre napasakay ni Marjong boy. Bakumbong ng bakumbong. Tanawa. Sakay no. Sakay boy. Kawalop, ato yung kadili walop. Wa mo dyan isakay sa akong motor good mo nang kayon kung nga dili walop pero usa mi kalahian na mo ni Marjong pre. Kwapo naman kay na akong motor. Nya taylok nga ripo pangit pa jud kayo. Mao na problema nimo. Suman. Gwapo lay kag motor. Maot ng pugagnaw. Grabe sakita ni mo manulti ay. Gwapo naman gud ko pre kay bago man kong gupit. Bisan pagbago kang gupit, maot gyapon kag naw. Yati sakita ni mo manulti ay. Gwapo day ka. Dili ko gwapo. Pero dili man ko paatyo pareha sa imo. Bala ka dara ka oy. Lasa bata oy.